Salmo Kapitulo 121. Ang Ginoo mao ang atong tigpanalipod. Milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin manggikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakin-as, dili matulog ang imong tigpanalipod. Ang manlalaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo, ingon man ang dan-ag sa bulan panahon sa kagabhion. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka ug bisag unsay imong buhaton gikan karon ug hangtod sa kahangturan.